Maiso ng atong ebanghelyo karon gikuha sa ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 5 bersikulo 20 ngadto 26. Dinang Ginoo nag-ingon, dili kamo makasulod sa gingharian sa langit kung ang inyong pagtuman sa kabubuton sa Dios sama lamang sa gihimo sa mga magtutudlo sa balaod o sa mga Pariseo. Ang mga magtutudlo sa balaod o Pariseo nailhan nato nga letra por letra sila nagtuman sa balaod. Pero ang atong Ginoo gusto siya og mas lawom pa nga pagsabot pagtuman sa balaod. Mao nga ang giingon nga ayaw pagpatay, sala man tuod na, pero ningon ang Ginoo nga dunay sinugdanan ugat na ng maong salaa ug mao kana ang kasuko. So Jesus is trying to focus dili lang sa atong gibuhat sa atong makamot nga sala, kundi unsa may naa sa atong kasing-kasing. Every sin starts from diha sa atong kasing-kasing. Ang kasuko, ang pagpatay, resulta na sa kasuko sa tao. Mao nga gihingpit sa Ginoo kining maong punto sa righteousness. So, ang atong pagkamatarong, atong righteousness should be go deeper than the Pharisaic way of righteousness. Mao nga si Kristo nag-ingon nga ang pagpakiguli labing importante. Diha sa atong pagsimba, pagalagad sa Ginoo, kung doon na kay suon nga ikabinggil nimo, nasilo nimo, matud pa niya, kinahanglan makiguli ka. So ang reconciliation importante di ay kaayo sa tinuod nga pagkamatarong. So ang kasing-kasing diha nagsugod ang kasuko. Ang sala diha day nagsugod. So sin is not just the product sa atong gitawag na buhat sa atong makamot. Sin starts from the very heart nga dunay kasuko. Mao nga nining panahon sa Kwaresma, mao kinang imbitasyon ang pagbasol, pagbag-o, kung unsa man ang dautan natong gibati sa kasing-kasing, kinahanglan natong reconcile. Kung maghalad ka, pakiguli una. Kay ang magapahimong takos sa imong halad, nga dawaton sa Ginoo, kung nagdinawatay kita sa atong isig katao. God bless.